It is my prayer that Lord God will raise up 5 million na galing ako No, 5 million pastors, 5 million apostles, 5 million evangelists, 5 million 5 million yung 5 ministers ba? Amen. Grabe yung mga igsoon, atong population sa kalibutan karon is 7 billion. Bisan pa kita mga 10 million nga mga Kristohanon sa Pilipinas, magwali sa 7 billion, dili pa napaigo. Amen. Kinabuhi. Inigtingog sa trumpeta. Mapil ba kako? Considering nga karon naka Bansang dili pa karon ngayon 2021. Nga Lord, anytime ko kamo balik ka Ginoo, mapil ko sa pagsagkaw sa Ginoo. Amen. Amen. Pag-put up ba? Yes. No, pag-rapture ba? Pagbalik sa Ginoo sa Bible, ang Bible put up na wala word rapture. Pero ngayon sa Hebrewanon nga sa Griego nga word rapture is ano mas no raptoso? Pagsakgaw, pag-snatch away. Sa First Thessalonians chapter 2 ba yun? Kitang mga naapas kalibutan lalinong tas Ginoo. Amen. Amen. Ang lalinong sa Ginoo katong mga naanay Jesus sa iyang kasintas. Amen. Jesus, apan kalipay ninyo nga ang inyong ngalan. Imong ngalan igsoon sa langit, wala na apelidohay. Imong ngalan na lista na sa libro sa kinabuhi. Amen. Amen. Kung nagsubot, ano plano? Nga dugay man tamanimbas Ginoo, pero kung ana ta sa atong negosyo, manarbaho ta sa gobyerno, manarbaho ta sa publiko o sa ato, sayo kay ta di ba? Amen. Kung nakabantayan na, kinahanglan mag-resurrected na. Mabanhaw ta ana igsuon. Kaya ang Bible nabanhaw na Jesus Christ. Amen. Ipaduol kami diya kanimo o Ginoo iusahan ipaduol kami o Ginoo iusahan ipaduol kami dito igan. Pagdasig Pastor Felix og bisag professional siya nagtulo sa DepEd pero available sa Bulaton sa Ginoo. Amen. Gusto sa Ginoo. Ang Ginoo malipay kung kita teachable. Amen. This morning, tuna tayo bisita. So, doon na sila ipagdasig to through singing with Pastor Nagay. Pastor, can you come and introduce your friends? Okay. Kaya sila para pambit sa gihatag na gift sa Ginoo sa ila. Kung sila tabangan sa mga pagampong ng mga ilang tinguha ang ilang ministry pinagi sa music. Nindot na tungod kay ang music na ko kayo nagkabahin sa itong pagpangalaga ng kasing. Pinagi na atong kasing-kasing mention ko sa Ginoo. Kani, itagaan din sila gasas Ginoo. Matiayon mas mananway. So nindot na no? Nakasawa, mapagamit para sa tuluaton sa Ginoo. Dili lang, dili nga church, dagan sila mga churches na bisitahan. Ang tumong toyo para makakabig, makadasig sa mga simbahanan, makakapit ko kalang diyastilan sa Ginoo pinagi sa musika. Ngayon pagkapangan kay Brother Joseph and Sister Jos. Actually, ang pangalan niya is Tatak Kristohanon. So, kita manggod ng mga Kristohanon, gisilyuhan nato sa Ginoo. Minsan sa pagbato nato sa mga kinabuhi, giduol ta sa Ginoo, gitatakan natin niya. Iyan na, whether you like it or not, kung mo bulag man ta sa dalan padulong sa Ginoo, kung once kanina tatakan na ka sa Ginoo, di ka kalimutan sa Ginoo. So lang sa Ginoo nga simple lang kayo, humility. James Morton ingon siya, humble yourself in the sight of the Lord and He will lift you up. So kami ang tinguha namo is kanang nag-start sa muadwa nga amo mo nakita sa mga churches nga usually sa mga churches dili tanan na nangalagad sila dito ra sa ilahara na comfort zone, ilahara na church. So focusan sila sa church nila. So ang among kuan tinguha is kita manggod tanan
kuanta anak ta sa Ginoo. Kristohanon ta tanan. So we have the right nga mag-ila-ila ta tanan mga Kristohanon. Nalipay mi no kay welcome mi diri. Dahil ganahan ko diri kay Yung pagkitawag sa pagwali, pagdasig, sa mga pag-awit, Ginoong Diyos nila po kayo makapanalangin nila. Mga pagpasalamat in Jesus' name. Amen.